Kita mga Katoliko, nito utaan ng scripture kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Kamo kay wa nagtudlo sa inyo mo na nagpataka ng lukot. Sa kasulatan kamaturan. Ang sarsita sa Biblia sa Katoliko sa ang Biblia kamaturan. Ang sarsita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nanudlo ang mga apostol nga ang Biblia kamaturan. Study ang Biblia. Sa tagay ko tayo ang Biblia, tayo kong sitas. Ang sitas. Ang sitas. Gibaba lang. Gibaba lang. Gibaba lang. Gibaba. Okay. Ang takas na rin lang inyong tangot, ewa mo kayo kaya. Kaya ang kino ni Kristo ba nga, ang imong pulong buhi o kamaturan, Biblia na. Ang sangsita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, na kanang San Juan, 14, Biblia na. Sige na, may. Basaha, basaha. Remember na si Kristo resulti, I am the way, the truth, dili na Biblia, bantay, bantay. Scripture. Scripture. Ang saan. Ay, sabot pa sabot. Scripture na nakasulat na lagi. Ano, kinsa na pinag-ingon ninyo na Biblia ng Scripture nila? Sige dabi. Sige dabi. All scripture is scripture. Lagi ba? All scripture are inspired by God. Okay. Ano na scripture na naatin nga ba? Asa man na-refer sa Biblia na? Hindi nga sulat sa Biblia. Kinsa pinag-ingon nimo kanang gisultin San Pablo nga scripture nag-refer na sa Biblia. Ano siya? Makasabot ka paminaw All scripture. Wala gyud po all scripture. All scripture wala koy ergo diha kay mao nakasulat. Okay. Karon ingon man ka na Biblia na. Ang atong pangutana karon kanang all scripture gisgutan nila kinsa na nag-ingon ni mga Biblia na. Kasi nag-ingon ganin ninyo. Ano ko ba ko nang utana kung susunod sa Biblia? Ang akong pangutana ba kanang scripture gisulti San Pablo sa 2 Timoteo na all scripture kinsa na nag-ingon ni mga Biblia na. Nasulod sa Biblia. Kinsa nag-ingon ni mga kanang gipunting ni San Pablo ang kasulatan refer na sila yung nakarasot nila. Nasulod sa Biblia. Kinsa nag-ingon ni mo? Sa Biblia ang scripture. Kinsa nag-ingon ni mo? Nababasa. All sang sita sa Biblia kapitulo bersikulo na ang scripture na asulod sa Biblia. Sige, basta lang. Sige, basa. Sige daw. Basaon niya ha, na ang scripture na kasulod sa Biblia. Gitudlo sa mga apostol. Sige, basa. Basa. Ayaw, karatol. Sige. Ikaw ang makakon, para hindi ka makakon. Di ba nagbitbit ang Biblia? Anong yan ka sa mga cellphone? Sige ba. Bukabi kong mikrofon, wala Sabi ko ba, katunay mo Biblia. Bisaya lang. Na, ang kasulatan, na kanang di ko kasulatan, refer na sa Biblia. Basta kasi mo Bisaya. Sige, basa. Sige, basa. Sige, basa. Ay, karatol. Ano ha? Sige. Ang 16 lagi mo, napo ni Bisaya. Namay Bisaya ani ka translation. Sige daw. All scripture is given by inspirations of God. And it is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction of righteousness. Ang tibok kasulatan gituga sa Dios. Nga may kapuslanan. Kasi may gingon din nga mo ng Biblia. Nasulod sa Biblia. Kasi sa tinuman na nga, nasunod sa Biblia. Sige mo nimo. Ito sige mo nimo. Ano ba? Nakatalaga na ko nimo ron. Kasi sige mo nimo nga mo ng Biblia. Asa lagi? Ito na Biblia. So nagkato ninyo na yung Biblia ron. Pag-ana nimo, all scripture is given. All gani, walay exempted tanan. All inyo. All scripture is given by the inspiration all of God. scripture ang tawag anang gisulti kasi pinag-ingon na gini mga refer na sa Biblia. Sa duda ka ni. Dili ako nang matagduda ba ko na ikaw sayo. Bakit tara nang utana ko nimo ron? Gusto ni. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo kada scripture din nga refer sa Biblia. Gusto ni. Tubagalan ko. Gusto ni sayo. Tubagalan ko. Kani gusto ni sayo. Di man na Biblia. Di man na Biblia. Refer naman sa Old Testament. Dila ka mo to. Ay, dili.
nimo refer na sa Old Testament kay existido na mga libro ha. Sa panahon sa mga apostol wala panahuman ang tibuok New Testament. Kung kana ang imong baruganan ngano nito mao New Testament? Mo gani Botot! Naasan niyo Botot! Naasan niyo gibutang? Okay, sa ingon nimo. Usa asam ni Kaysa nag-ingon nimo nga naa sa inyo nabutang. Kaning Mateo na asa sa Timoteo naani sa Old Testament. Ano sa manday, asa ang unang nagsulat? Asa man eh? Tawagan ni kang Timoteo o kanang ka sa Mateo? Ay, kabagalan ko. Asa manday ang unang sabot kanang New Testament na nahuman na pagkasulat si Pablo na. Mo gani Old Naman na. Old Scripture gani. Nahuman na. Kumana na Ano sa man din nahuman ang tawag ini New Testament pagkasulat? Tepa. Mateo, Marcos, Lucas. Tepa, ali. Ano sa man din nahuman? Ano sa nasulat ng tawag ining mga ebanghelyo? Ikaw may akong gipahutan. Ano sa? Ako may pahutan. Di ano sa? Di ba ikaw may nag-claim na, di ba? Ano sa nahitabo? Ano sa nahuman og sulat ang ang tawag ining Gospels? Gospel lang. No, lagi na. Nagturo. Ano sa? Wala. Wala. Di makatudlo sa bawat ipasabot na ginon nga claiming and proving are two different things. Nag-claim ka nga Biblia na pero ayon di ka makapamatuod na Biblia na. Di ba? Unya kung imong i-address na sa 15:14, sukad pa sa imong pagkabata gibasa mo na ang kasulatan. Bawat ipasabot existido na ang kasulatan ana nga panahon. Karon, ano sa adi ay nagsugod ang New Testament kay para maapil anang giingon sa Pablo kasulatan? Old inyo na gani na kay tanan man. Kaysa nag-ingon nimo, mali ang interpretation. Mali. Ngano ana nga panahon nag-ila San Pablo, ano ba? Ana nga panahon nag-ila San Pablo nga ang iyang sunod at apil scripture? Old na gani kay tanan man. Bot. Sa sulat ni Pablo. Bot. Karon. New Testament niya. Karon. Kinsa man nag-ingon nimo nga kanang word na scripture apil din na ang mga sulat ni San Pablo sa mga apostol. All man na all. Kinsa nag-ingon nimo kanang word nga all refer na dito apil ang tawag ining mga gospel o kining. All dan nyo. Ali, kinsa ingon nimo? Siya nang ingon. Oh, gibasa na ko. Kinsa ingon? Basa. Migo. Araw ay bayas. Bago to gipangutana ta kami ba? Migo. Bago to gipangutana ta ka ba? Ano sa atin nagsugod pagsulat ang New Testament? Ano sa? Ano sa? Wa mo kong tima na. Wa mo kong tima na. Wala. Subot ipasabot, puro lang claim, way gihatag nga maayong ebidensya. Kita mga Katoliko, nituotaan ng scripture kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Kamo kay wa nagtudlo sa inyo mo na nagpataka ng mugot. Mao na punto. Kamo na ilipat-lipat noon. Liman ka, pagkot di tawag ano San Pablo nga all scripture appear ang New Testament. Nagipangutan na ano sa anin na sa New Testament. Di ka tubag. Nagsugod pagsulat ang Bagong Testamento 52 AD. Kanang sulat niya kay Timoteo after 60 na wala pa nasulat ang gospel. Bot. So kan, pag-ingon niya na all scripture gibasa na nimo sa pagkabata. Bot ipasabot existido na ang mga libro. Dili pa existido ang mga panahon ang tawag ang mga gospel. Okay sa ingon nimo bing atil be. Praise the Lord. Wala. Bot. Bot lagi. Bot siya ng all scripture. So, yung all scripture, apil tong ang tawag ining kuan. Apil tong mga gisulat sa mga Gnostics. The scripture ng puto. Aba po itong Kristo. Ganyan waman ba ito Biblia na ang mga manuscript not less than 8,000 manuscript ang ikulita. Doktrina mo sa Okay. Ano waman na apil? Okay, sa nag-ingon na tawag ining Dr. Tao. Isa na ingon. Ingon ang Pedro nga dili inspired sa Holy Ghost. Okay, sa ingon. Si Pedro. Basahan sa Biblia. Katong mga surat kani ato dili inspired. Sige daw, basahan daw. Mo ganin niya Holy Scripture. Bot. Sige ko mga kumusta ba? Walang papahapyaw sa ibang debate ba? Kaya wala man ipit naman. Di ba puro lang claim ba? Niya pagkaw man wala dito klarong basihan? Bot ipasabot. Wala gingon ta nga. Magbasa gani. Kanya dili gani tarungon ang pagsabot. Madisgrasya gani imong pagtuo.
Muna, kung magpadayon mo anang inyong duha, ang inyong pagtuon na, madisgrasya yun ang kalag ninyo. Tingkagol yun na sa impyerno. So tayo yun nato sa impyerno, kusog plus racket, wala sangit-sangit.